Kumusta? Ang maminaw ug magtuon, makakaton. Kini si Teacher Helen kaninyo naghinam-hinam na nga magtudlo. Aron walay mga bata nga mabiyaan sa mga pagtuon. Ang mga bata nga kugihan magtuon, taas ang purungan nga sila mamahimong malampuson. Andam na ba mo mga kabataan sa atong pagatun-an karon? Kita magtuon sa atong mathematics, no? Sige, kini mao ang atong pagatun-an. Okay. Sige mga bata. Ang atong pagatun-an karon kay mao ang pag-ila sa katunga o si kaupat sa usa ka tibuok. Sige mga bata, ianda ang inyong mga lapis ug papel o ingon man ang inyong mga module aron masabtan ninyo pag-ayo ang inyong mga gitun-an karon nga anaa sa inyong mga self-learning kit. Sige, subaybayi o umana ang atong mga videos aron masabtan ninyo pag-ayo ang atong leksyon. Okay. Pag-ila sa katunga. Mga bata, mao kini ang tibuok. Unsa man ang inyong nakita ninyo? Nakita ninyo ang usa ka pizza, no? Ang pizza nga atong nakita dinhi kay tibuok, no? Tibuok. Sa ato pa, wala pa kini nahilabtan, wala pa kini nakuhaan, kundi wala pa kini na slice, wala pa kini na bahid. Busa mayon kita nga tibuok. Karon ato kining bahinon ngadto sa katunga. Unsaon man kini nato pagbahin sa katunga, tan-awa ang atong pagabuhaton o unsay naitabo tapit sa nga atong tungaon o bahinon sa katunga. Sige, mao kini ang mahitabo. Mao kana ang parte nga katunga. Sa inyong nakita mga bata, nakita nato ang usa ka bahin, no? Usa ka bahin sa pizza nga atong gitunga sa duha ka bahin. Mao kana ang gitawag og katunga. Ania ang tibuok nga atong gibahin sa katunga. Pila man ka katunga ang atong nakita? Tama, duha ka katunga. No? Ang matag bahin gitawag kini og katunga. Mao kana ang katunga. Unsaon man nato pagsulat sa numero nga katunga? Sige daw, unsaon nato pagsulat ang numero nga katunga? Mao kana. Ingon ana ang pagsulat sa numero nga katunga. Numero nga usa anaa sa ibabaw nga bahin ug ang numero nga duha anaa sa ubos nga bahin. Nagpasabot na usa ka bahin sa pizza nga gibahin sa kaduha. Okay, sige. Ania pa? Mga bata, atong ipakita kaninyo ang pizza nga atong gitunga. Pila man kakatunga ang atong nakita dinhi. Atong iphon sa duha. Duha ka parte sa pizza nga ang kada parte gitawag og katunga. Unsa daw kadto mga bata? Katunga. Okay. So duha ka buok katunga ang atong nakita dinhi. Okay. Karon mga bata, akong ipakita kaninyo ang numero nga nagrepresentar sa katunga. Mao kini. Kini mao ang numero nga katunga. Sa Ingles,
Ato kining ginganlan og 1/2. Unsa daw kadto? 1/2. Nagpasabot katunga. No? Katunga. Nakita nato sa atong numero nga katunga kay dunay duha ka numero ug adunay bagis sa tunga-tunga niini. No? Atong nganlan ang mga numero nga atong nakita. Ang numero sa taas gitawag kini og numerator. Ug ang numero nga anaa sa ubos kay gitawag kini og denominator. Mga bata, mao kini ang numero nga gitawag nato og fraction. Fraction. Unsa daw kadto? Ang numero nga fraction. No? Tan-awa mga bata kung giunsa kini pagsulat. Aduna kini numerator ug naay denominator ug naay linya nga naa sa tunga-tunga niini. Okay, karon atong sayron. Unsa man kining numerator? Unsa kining numerator nga giingon? Unsa man ang gitumbok? Unsa man ang gitudlo niini? Unsa man ang gipahayag sa numero nga naa sa taas? Ang atong numerator. Sige, akong ipasabot kaninyo. Ang numerator, ang tawag sa numero sa taas. Kini nagpahayag o nagsulti kung pila ka parte o bahin ang gitumbok o gipasabot. No? Gipasabot nga parte nga giingon dinhi. No? Okay. Kung moingon kita og katunga, ang usa ka bahin lamang ang buot pasabot nini. Nagpasabot usa ka bahin sa duha ka bahin. Usa ka parte sa duha ka bahin. Diba? Kay duha man nato gibahin man nato kini og kaduha. Busa kung moingon kita og 1/2 or katunga, kato lamang usa kabahin sa tunga. Nasabtan mga bata, mo nga mayon kita og 1/2 kay usa lang kabahin sa duha ka bahin. Usa ka parte sa duha ka bahin. Okay. Karon unsa usab ang buot ipasabot sa gitawag og numero nga naa sa ubos nga gitawag kini og denominator. Unsa man ang buot pasabot sa denominator? Akong isaysay og ipasabot kanimo. Ang denominator mao ang tawag sa numero sa ubos. Kini nagpahayag o nagsulti kung kapila gibahin ang usa ka buok. So gibutang nato din ang numero nga duha kay gibahin man kini sa duha ka parte. No? So moingon kita nga usa ka parte sa duha ka bahin. No? Usa lamang ka parte kung moingon kita og katunga. Diba? So, kumayon kita og duha ka katunga, mao kana ang tibuok. Okay. Mga bata, ang numero nga katunga kay gitawag kinig numero nga fraction. Sige daw mga bata, fraction. Ang numero nga katunga kay gitawag og fraction. Okay. Karon, ako nang ipaila kaninyo ang sikaupat. Pag-ila sa sikaupat. Okay, tan-awa kini. Ato kining bahinon ang pizza nga tibuok. Okay, mao kini ang sa
Nakita nato dinhi nga adunay tibuok nga pizza. Ako kining bahinon sa kaupat sama niini. Ako kining slice. Okay. Unsa man ang inyong nakita nga nahitabo sa pizza? Pila ka bahin? Pila ka bahin ang atong pizza nga tibuok? Atong ipon. Sa, duha, tulo, upat. Aduna kitay upat ka bahin sa usa ka buok nga pizza. Okay. Karon unsa man ang tawag sa matag bahin? Unsa man ang tawag sa matag slice? Sige daw. Atong nganlan. Kini nga bahin gitawag og sikaupat. Kini sikaupat, usa ka sikaupat. Okay, mao kana siya. Kung ato kining isulat sa numero, muingon kita. Tanawa ang mga numero nga inyong nakita. Mao kana ang numero nga sika-upat. Mao kana ang numero nga sika-upat. Karon mga bata, nakita nato ang parte o bahin sa sika-upat. Diba? Nakita nato, no? Ang usa di ay kabuok gibahin sa upat ka bahin. Ang matag bahin gitawag og sika-upat. Sa Ingles, gitawag kini og 1/4. Unsa daw kadto mga bata? Otruwa? 1/4. Ang 1/4, mao kana ang gitawag og sikaupat sa atong pinulungan. Nakita nato ang numero dinhi, no? Nga sikaupat. Karon akong ipaila-ila ang atong mao kini ang sikaupat. Nakita nato ang mga bahin nga mga sikaupat ug ang numero nga nagrepresenta sa sikaupat. Nakita nato nga adunay duha ka numero. Naa sa taas ug aduna say naa sa ubos nga bahin. Sa gikaingon ko na nga ang numero nga naa sa taas gitawag kini og numerator ug ang numero nga naa sa ubos gitawag kini og denominator. Kini nga numero ang sikaupat, kini nga numero kay gitawag kini og fractions. Unsa daw mga bata? Fraction. Okay. Sige, unsa man ang gitawag nga numerator? Unsa man ang gipahayag niini? Sige daw. Ang numerator, sa gikaingan ko na, mao ang tawag sa numero nga naa sa taas. Kini nagpahayag o nagsulti kung pila kabahin o parte ang gitumbok o gipasabot kung giingon, no? Gisulti. Okay. Kung ang nakita nato nga ang usa ka parte gitawag og sikaupat. Pila man ka sikaupat ang anaa sa usa ka buok, aduna kitay upat ka parte sa mga sikaupat nga bahin. Okay. So, sunod. Okay. Ang numero nga naa sa ubos ang gitawag og denominator. Unsa man ang gitumbok o gipasabot sa denominator. Ang denominator mao ang tawag sa numero sa ubos. Kini nagpahayag og nagsulti kun kapila gibahin ang usa ka buok. No? So nagpasabot nga pila man kabahin o pila man kabahin, kapila man gibahin ang maong pizza, gibahin kini sa kaupat. Mao nga ang atong denominator kay upat. No? Kaganina sa
atong katunga, pila man to kabahin, di ba? Duha. Busa ang atong denominator, duha. Mao kana ang buot kasabot sa denominator. Kung moingon kita nga si kaupat, usa ka bahin sa upat ka parte. No? Usa ka parte sa upat ka bahin. Okay. Sige. Karon atong itandi ang katunga og si kaupat. Sige. Nakita nato sa katunga ang duha ka bahin. No? Okay. Nya sa si kaupat, adunay upat ka bahin. No? Okay, mao kana ang si kaupat. Okay, karon atong itandi, hain man ang mas dako, ang katunga o si kaupat? Sigurado ko nang inyong tubag ang katunga. Nganuman kay kaduha lang man gibahin. Samtang ang si kaupat siya gibahin. Nasabtan ba nato? Ang denominator sa katunga duha lang. Apan ang denominator sa si kaupat kay upat. No, numero nga upat. Okay, hapon nato be ang parte usa, duha lang ka parte. Apan sa si kaupat sa duha, tulo, upat. Okay. No, muna ang numero nga nga katunga. Ug ang numero nga si kaupat. Okay. So, kana ang atong pagtandi sa duha ka mga numero nga si kaupat o ang katunga o ang pagtandi sa katunga ngadto sa si kaupat. Okay, sige. Karon mga bata, ilhon na nato unsa nga bahin sa forma ang ituman o gikoloran. Isulat ang inyong tubag. Isulat kung kini katunga o si kaupat. Sa badlis nga gihatag din. Okay. Number 1. Dali. Timani mga bata nga dali lang ang pag-ila sa katunga. Nga naman, duha lang kini kabahin. Ang si kaupat usab, upat ka bahin. Sige. Una, tanawa kini. Si kaupat o katunga. No? 1/2 o 1/4. Okay. Ikaduha. Katunga, unsa man ang gipakita sa maong hulagway. Katunga o si kaupat. Sulat ang tubag. Ikatulo. Unsa man ang gipakita sa giituman nga parte o bahin. Katunga o si kaupat. Okay. Kaupat nga numero. Okay. Unsa man ang gipakita niini? Katunga o si kaupat? Isulat dayon ang tubag sa inyong papel. Okay. Ikalima. Unsa man ang gipakita sa giituman nga parte sa gihatag nga hulagway. Nagpakita ba kini og katunga o si kaupat? Okay. Ikaw nom. Sige daw, tanawa pag-ayo, pila kini kabahin, tapos pila man ang gikoloran. Nagpakita ba kini og katunga o si kaupat? Okay, mga bata, tubagan ninyo kini ug unya pagkahuman sa atong pagkahuman nining buluhaton sa tumoy sa atong video sa unahan, akong ihatag ang tubag aron inyong ma-check kung di na mo'y nakatunan. Okay, sunod nga buluhaton. Lingini ang letra sa mga nagpakita og katunga. Hain man ni ana ang nagpakita og katunga. Timan-i mga bata nga kung muingon kita og katunga, parehas gayud kini kadak-a ang matag bahin. No, parehas.
Okay, kung gibahin man ka na apan dili parehas, dili wala ka na nagpakita og katunga. Nagpasabot na ang katunga nagpasabot nga parehas kadagkua or parehas kadagana. Okay. Sige, tan-awa ninyo mga kabataan. Okay, number 1. Unang bilang. Hain man ni Ana ang nagpakita og katunga. Lingini ang maong letra. Kung diin kini nahimuta. Number 2. Saman ka na. Saging. Tan-awa daw ang saging. Hain man sa duha ka saging nga naa sa A ug B ang nagpakita og katunga. Okay, ikatulo. Tan-awa usa kana kanang ka. Tan-awa ang pagbahin niini. Hain man ang nagpakita og katunga. A o B. Number 4, ikaupat. Kana usa ka kalabasa. Hain man ang nagpakita nga gitunga kini o nagpakita og katunga. Ang A ba o ang B? Then, ikalima, kapayat. Hain man sa mga hulagway sa kapayat, ang nagpakita nga gitunga kini o katunga. No? Ang naa ba sa A o ang naa sa B? Karon, lingini ang letra na nagpakita og sikapa. Tanawa. Ang letter A, ihapap pila kini ka bahin. Gibahin kini sa duha, tulo, upat. Okay, tanawa ang ikaduha o letter B. Gibahin kini sa upat nga bahin apan nagpakita kini nga dili parehas ang matag bahin. Karon mangutana. Pangutana, hain man sa duha ang nagpakita og sikaupat. Okay, ikaduha. Tanawa ang hulagway. Hain man ang nagpakita og sikaupat. Ang A gibahin kini sa kaupat. Apan nagpakita kini nga dili parehas. Okay, tanawa ang letrang B. Gibahin kini sa kaupat. Kaupat kabahin. Apan, tanawa, hain man ang nagpakita og sikaupat. Okay. Katulo. Ihapa pila kabahin. Ang naa sa A, usa, duha, tulo. Apan ang letter B, usa, duha, tulo, upat. Hain man ang nagpakita og sikaupat. Number 4. Okay, usa, duha, tulo, upat. Sa letter B, sa duha. Hain man ang nagpakita og sikaupat. Okay, ikalima. Pa, usa, duha, tulo, upat, lima. Kabahin. Sa letter B, sa duha, tulo, upat. Upat ka bahin. Okay, kung nakita na ninyo ang mga tubag, lingini kini ninyo. Okay. Sige. Sunod, magbansay pa kita. Okay, kolore ang katunga. Nabahin sa matag forma. Okay, nagpasabot nga kung moingon kita og katunga, 1/2, usa lang tabahin ang inyong koloran. Okay, kuhaan ninyo mga module. Og trabahoa ang tulo ka mga numero. Okay. Next. Bahina sa katunga ang gihatag nga forma. Mag-drawing ka mo og bagis o linya aron matunga ninyo o mabahin sa katunga ang mga kulagway na inyong nakita. Okay. Next. Sunod, butangi og check ang badlis sa mga hulagway nga nagpakita og sikaupat. Tanawa ka ng gikolora na. Okay, unsa kaha ka na. Ihapa aron ma-ibalan ninyo kung sikaupat ka na, ihapa kung pila ka bahin. Okay, number 1. Usa lang ang
koloran, usa ka bahin ang gikoloran unya adunay pila ka bahin, kapila kini gibahin, kaupat, no? Okay, number 2, number 3, okay, number 4, 5, number 6. Kung hain man ang nagpakita og si kaupat, butangan dayon og check. Okay, latrang D. Bahina sa si kaupat ang gihatag ng mga porma. Next. Okay. Mga bata, sana katunan na nato kaganina maulang kini ang atong hinumduman. Aron mailan nato ang katunga og masulat nato ang numero nga katunga. Maulang kini ang atong hinumduman ng usa ka tibuok nga adunay duha ka magkaparehas nga bahin, gitawag kini og katunga. Og timan-i nga ang numero nga nagrepresentar o ang simbolo sa katunga kay ang numerator kay usa unya naadayoy linya sa tunga-tunga ug sa ubos, diba? Ang numero sa ubos kay duha. Nagpasabot nga ang numerator kay usa ug ang denominator duha. Mao kana ang numero nga katumbas sa katunga. Ikaduha, ang usa ka tibuok, no, hinumduman nato ikaduha natong hinumduman ang usa ka tibuok nga adunay upat ka magkaparehas nga bahin, gitawag ang matag bahin og ikaupat. Ug ang pagsulat sa numero nga ikaupat kay ang numerator usa ug ang denominator kay 4 o 4. Dimani ka na ninyo ha. Saon pa sulat sa mga numero nga nagrepresentar sa katunga o ikaupat. Okay. Sige. Susiyon na nato. Ihain kaha ni ana ang mga nagpakita og katunga. Tanawa ang mga hulagway, ihapak, pila kini kabahin, no? Timan-i nga ang katunga duha lamang kabahin. Lingini ang forma sa ubos nga nagpakita og katunga. Linginan. Ang katunga ra jud ang linginan, katong nagpakita og katunga. Katong hulagway o forma nga nagpakita og katunga. Next, bahina sa ikaupat ang mga gihatag nga forma. Kolori, ang bahin nga nagpakita og 1/4 o ikaupat. Sunod, magpalambo kita ilha ang mga musunod nga forma. I-drawing ang forma sa tamang kahon sa ubos. So, sa atong kahon, aduna kitay katunga, no? Diha ninyo isulat ang mga forma nga nagpakita og katunga ug ang ikaupat, no? Sa wala nga bahin ang katunga ug sa tuo nga bahin kay ang ikaupat. Sige, ayuhan ninyo pagtubag mga bata. Aron unya atong ihatag ang saktong tubag sa tumoy sa atong video. Okay. Mga bata, mamalandong kita, isip, usa ka tinun-an, mahinungdanon nga, mahibalo ka sa pag-ila sa katunga. Kinahanglan, mahibalo ka sa pag-ila sa katunga. Ano man, kay kung ikaw suguon sa imong ginikanan, tungaan na dong, unya ihatag kang ate ang katunga, unya inuha ang katunga. So, magamit nimo kini sa adlaw-adlaw nimo nga pag kinabuhi. Kinahanglan usab nga mailan nato ang ikaupat o 1/4 nga bahin, no? Sa tibuok o mga butang. Ano man, kay kung moingon si mama nimo nga bahina kini sa kaupat, unya ang usa ka bahin ang ikaupat ihatag nimo sa atong silingan. Ang usa ka bahin ihatag sa
atong isa pa kasilingan ug ang uban pa, no? So kana mao ang kinahanglan nato nga mahinumduman ug kinahanglan nato nga isulod sa atong una-una ug matun-an kay aron kung kita suguon sa atong ginikanan makabalo dayon kita unsaon kini pagbahin. Ang imong natunan niining leksyon karon nga atong gitun-an mahimo nimong magamit sa imong adlaw-adlaw nga panginabuhi. Karon ato na ihatag ang mga tubag sa inyong gibuhat nga mga buluhaton. Ilha unsa nga bahin o porma ang giituman o gikoloran. Sulat ang inyong tubag nga 1/2 o 1/4. So mo na nyo i-answer ha. Isulat ninyo sa linya. Ang tubag sa number 1 kay 1/2. Anong 1/2 man na siya? O katunga kay gibahin man ang porma sa kaduha. Nagpasabot ang gituman ang usa ka bahin gitawag og katunga. Okay. Kaduha. Okay, pila man ka nakabahin? Sa 2, 3, 4. Nya din gikoloran ang usa. Ang usa nga dunay itom kay nagpakita og 1/4 o sikaupat. Tama ba? Nanong sikaupat man? Tungod kay kaupat kini gibahin. Okay, adunay upat ka bahin. Sige daw, ang ikatulo pila ka bahin? Usa, 2 gikoloran ang usa. Ang usa nga gikoloran gitawag og nagpakita og katunga. Ikaunom, pila ka bahin? 2. Pila ka bahin ang gikoloran? Usa. Ang kanang giutuman o gikoloran mao ang nagpakita og katunga. Okay. Ikalima, 4 ka bahin gikoloran. Ang gikoloran og itom kay nagpakita og sikaupat. Ang ikaunom, 4 ka bahin yang gikoloran. Ang usa ka bahin na kini nagpakita og sikaupat. Okay. Sige. Kini kalingina na ang letra sa nagpakita og katunga. Hain man yana. Letrang B. Nganuman, parehas kadagtuon. Hain sa mga saging ang nagpakita og katunga, letrang B. Kay parehas man kadagtua ang matag bahin. Number 3. Hain man yan ang nagpakita og katunga. Letra A. Ikaupat, hain man yan ang nagpakita og katunga. Letra A. Kung ang ikalima, ang nagpakita og katunga kay letra A. Nganuman, kay parehas kadagtua o kadaka ang matag parte. Next, lingini ang letra sa nagpakita og sikaupat. Manyana. Okay, ang tubag, letrang A. Nganuman, gibahin sa kaupat, unya parehas ang didakon. Letra number 2. Letra B, gibahin sa kaupat, unya parehas ang didakon. Kumpara sa letrang A, dili parehas ang didakon. Number 3. Ang letter A, gibahin sa katulo. Apan ang letrang B, ang tubag. Letrang B, kay parehas kadagkua ang bahin sa upat ka bahin. Number 4, ang tubag kay letrang A. Nganuman, upat kini ka bahin nga may parehas kadagkua. O ang letrang B, gibahin kini sa kaduha. Busa ang atong tubag, letrang A. Number 6. Ang letrang A, adunay unong kabahin. Pan ang letrang B, adunay upat kabahin nga parehas. Kadaghan busa ang tubag, letrang B. Sunod.
Kolori ang katunga nga bahin sa matag porma. Nakakuha ka mo ni ini. Sige, kuha ang inyong mga module o i-check ini. Sige daw. Kung tanawon kung kinsa man ang nakakuha. Sige. Okay, hain man yana ang nagpakita og katunga, kolori. Tama. Adi na may nag-color na parehas sa gibuhat. Nato dinhi. Sige, kaduha. Katulo. So, kung duna ka mo'y answer nga parehas niya na, sakto ang inyong tuba. Sunod, bahina sa katunga ang gihatag na forma. Okay, tama. Oops, pareha ba kay dakon? Parehas ba ang gidakon sa matag bahin? Parehas. Okay. Butangi og check ang badlet sa mga hulagway nga nagpakita og sika-upat. Unsa kaha? Kana. Nagpakita og? Yes, check. Okay, hain pang nagpakita og sika-upat. Okay, hain pa. Nganong wala nato butangi og check ang uban pa nga mga forma? Tungod kay wala sila nagpakita og sika-upat. Okay. Sige, bahina sa sika-upat ang gihatag nga forma. Nakita ninyo? Yun sa kini pagbahin? Sige, bahin kini sa kaupat nga dunay parehas sa dagkuan. Oops. Okay, next. Lingini ang forma sa ubos nga nagpakita og katunga. Oops. Tama ba? Tama. Ay ang forma gibahin namang sa kaduha. Okay, hain pa. Sakto. Kita ninyo nga duha lang kabahin. Hain pa. Ini. Parehas ang gidakon. Hindi pa. Naka pa ba? Aduna pa bay forma nga nagpakita og katunga? Wala na. Ngano man nga wala na to gilinginan ang uban nga mga forma? Tungod kay wala kini nagpakita og katunga. Sige, dini. Letrang B. Bahina sa sika-upat ang gihatag ng mga forma. Okay, kabalo na kayo mo niya ni mga bata. Okay, upat kabahin na dunay magkaparehas ang gidakon. Next, ilha ang mga musunod na forma. Ibutang kini. Ibutang ang mga drawing sa mga pundok kung diin makita ang katunga o sika-upat. Una, ang sika-tunga. Ang katunga, nagpakita o katunga. Aduna kitay, 5 kabutang nga nagpakita o katunga. Dayon ang sika-upat, maukining. Kita ninyo? Sa atong gibuhat mga bata, nailhan nato ang mga forma nga nagpakita og katunga og sika-upat. So nailhan na nato ang pagbahin nini. Mga hulagway nga nagpakita sa mga bahin nga katunga og sika-upat. Okay? So mga bata, sa atong nakatunan, nahibaluan nato ang atong pagtulunan nga pag-ila sa katunga og sika-upat. Og hinautunta nga kini masabtan pa ninyo pag-ayo. Siguro ko nasabtan na ninyo. Og ang inyong nakatunan, magamit ninyo sa inyong adlaw-adlaw nga panginabuhian. Okay, timan ikini mga bata nga ang mga bata nga tugihan magtuon daghan gayud og makatunan. Walang kato, padayon ta mo pa sa pagtanaw sa atong mga videos aron ang tanan bata duna gayud makatunan. Walang kato. Bye.